Hi guys! Good morning guys! Today guys is September 16, 2021. Alas 9:53 sa buntag guys. Yeah. Kana niyang ang akong vlog karon guys kay ako lang ipakita ninyo tong akong sibuyas nga no dili sibuyas kana niyang sili guys nga kulikot na hindi kay guys ubo siya pero daghan kay bulak nya kanini ang minsan dahil itong wapa ka subscribe sa akong channel guys, please kung subscribe guys and don't forget to hit the notification bell para ma-update ka mo sa akong next vlog. Yeah. Tabangin ko ninyo guys para nga ma-recommend yung YT ang akong channel. Hi guys! Na ako karon guys sa gawas sa among balay guys kay kanini ang linaw-linaw naman pong panahon guys oh. Nga nangaging adlaw guys baling sige gauwan guys tigni kayo niya may gani rong adlaw kay kanang walay ulan pero gakimot sad guys oh nay dakong gabon guys oh sa bukid gakimot oh pay siguro karon mag init-init pa ron unya mukalit ra pug ulan yeah. Gapon balit atong inita kaayo nakapanlaba man ko gahapon daghan guys naugag yun niya gabi ning uwan na sad pero saragi kining paitan ning mag-uwan guys kay ang among kwarto mura magkanini ang tubig guys sugod mas among kwarto nga giabangan mura po gauwan niya ako day naari ako sa akong garden nga gamay ron guys no kani guys ang kamuti ni guys nga katong akong gikalot pa nya wala man panatiwas kay kanini ang way lugar farming busy nya agkatong naade koy bulak guys oh nagatong kuan di kani siya og siraw guys kabulak ko na sad ni siya guys pero dili ni siya tantong tambok gyud kay kaning soil ani guys kani ang lalom ani guys kay dili gid siya kuan ano pug maning lalom ani mo ning nanira ni siya ya di ako'y sili guys na sili ay sili kulikot ni siya guys katong gagmay gani ba nya hang kaayos tanan nya naana nig bunga itong una guys pula-pula na ni kaon gurog manok ya guys daghan kayong bunga guys oh na siya bunga. Asan po lamag din eh. Anamog ko ag manok. Halang ba ni kaayo guys. Yeah. Sayang lang ning akong mga tanom dre guys. Daapo ko'y kuan guys oh. Limon. Limon guys baka ni. Limon siya guys. Ako ning gitanom ni ane. Yeah. Kwaon naman ninyo taas tag-iya guys kay dili lagi ni amo ha. Magpabilin gini siya guys oh. Limon. Kaning sili. Oh. Arang kanindot guys kay baga nakaay siya oh mupura siya guys pero baga kayo kuan. Daghan kayong buwak. Nakaapan lang kay kwaon naman ni tag-iya. Yeah, dakay ang akong bulak guys oh. Nasa ko'y bulak. Yeah. Nasa ko'y gabi. Guys, gabi oh. Kisa tong taga bukid, makailago to aning gabi. Asa ni siya ni dagkog maayo guys kay ano pug lagi ning lalom ani guys. Ni gabi. Na. Gabi. Ako ni tinanom guys mga Ako taguro ni kong egg. Paguro.
dako man ni siya kay guys kaning samba man ni siya nya kanang nawa na ko pud na atiman kulaputan og kanang gay amon gamay siya pero hindaghan siya guys nya guys ara ka init guys unya muulan na pud ni kanang kalit hinumdum mo katong nagtanom kog sibuyas sa guys nara guys kani guys mao ni siya kani guys ako ra ning wagin ni makighawanan na guys kay waon man lagi sayang kayo waon na lagi ni sige guys ug maora ni akong vlog karong adlaw guys. Daghang kaayong salamat sa paglantaw. Nya ayaw kalimot og like og subscribe. Salamat guys sa inyong pagtan-aw. God bless. Bye-bye.